Daghan ang nagduda nga usa ka drama ang nahitabong pagpanglungkab sa Hanas Pawn Shop sa LOC Street ning Dakbayan sa Davao niadtong malabayng semana. Tutuki ang mga video nga gisaway pag-ayo. Apil man gani ang underwear sa suspect gisaway na usab ni Mayor Sebastian Duterte. Gitawag nila kinig Zarzuela aron dauton ang Dakbayan sa Davao kay matod sa mga netizens nga murag imbestigador na usab, imposible nga magdalaw M16 ang mga manglungkab nga dunay ordinansa ang Dakbayan sa Davao nga gidili ang pagpasulod sa mga tag-as nga armas. Usa sa mga natagad sa netizens ang motor nga gigamit sa dihang mikagyo na ang mga suspitsyado. Wala kini moandar. Gawas niya na mura kunog pelikula ni James Bond nga napalpak ang mga pulis nga murag inihap ang lihok ug doon na pay naka-shades nga nagpapogi points. Kung atong lantawon ang mga affidavit sa mga empleyado sa pawn shop, ilang gisaysay nga dali kaayo na hitabo ang krimen. Kinsa man day kining mga suspects nganong kusonada kay mosulod sa Dakbayan sa Davao nga gilang usa ka delikadong lugar alang sa mga kriminal tungod sa tatak ug anino sa paglutos sa mga kriminal ni kanhi Mayor ug kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Among gikahinabi ang nadakpang suspects nga si Johnny Bulawan. Matud niini iniro pa lang ila nang gisuta ang Hanas Pawn Shop sa LOC Street. Gagian mo ito na mo. At yung January kagian. Among gagian? Nag-casing mo? Oo. Nanililig asay mas mali. Mas dagat sunod. Oo. Kung planado ang krimen, unsa ang unod sa ilang plano? Pag losob na mo ito, nakakuha namin. Ma-exit namin. Ganaya katong naman may inuba. Duharay mo na og dito katong si Rodon ko si Tata. Kami kanya-kanya na. Iyahin namin sibat. Padong feed noon, pahiyoog. Marathon na mo plano. Wala man may kuanda rin. Wala man may anang kuanda dari Tuluganan? Oo. Tambayan nga, lugar ron. So wala mag-tambayan before ato the day before? Nag-glad sir may. Katong motor po niya wali ato. Kasi may tawag ko. Siguro to nga. Waya makachik og klaro kay wato nagpalya-palya siguro. Eh, gibilin naman to. Ni Rodolfo to sa, naman ko, sorry, gagaw siguro nila eh. Wala mo ko sa ito po. Pero nagamit ni Andar pati siya, pagpatungin niya. Andar man, dito naman pagkuhan eh. Gabaan na po siguro sa ginoo. Gabaan po siguro may. Asa mo nung itong mga firearms? Asa magikan? Dito nung kuhan. Gotong ba na sa motor? Katong long gina-question. Asa to gikan? Gikan to Bukidnon o gikan to Misamis o gikan to Albuera? Asa to gikan? Siguro si kuhan mo ko, Rodolfo man yung kuhan. Tingnan mo si Dodoy ba? Alis Dodoy. Foto yun na, hay bawad to. Pero gikan mo, sa inyong pagbiyahe, na mo ilong arm na wala? Wala. Kay Davao ang ilang girumbo. Unsa iyang gibatik, giun sa pagpili sa ilang ransakon. Kulbaan ko, kay Davao ko. Kay Davao ko nga, Duterte ko rin. Kulbaan ko. Pero, ngayon kuhan, kaya mo may sagutan yung kuhan. Alam mo ko, napasubo naman. Ito, ito na lang. Kaya ko mo ispit may namin. Supay sa report sa Davao City Police Office, ang Innova nga unta sakyan sa mga suspects didto miagi sa Diversion Road ug migawas sa Barangay Mintal dinhi sa Dakbayan sa Davao. Niadtong Marso 3, nakita sa mga operatiba sa Davao City Police Office ang Innova nga giabandona didto sa Hingoog City nga dunay plaka numero ZPC609. Dili sa LTO 11 gi-issue ang naisgutang plaka. Si Johnny Bulawan daghan nag-record sa Luzon kay iyang grupo nalambigit sa 15 ka kaso sa pagpangransak sa LBC. Na prison usab kini og 3 ka tuig sa kasong iligal nga droga. Karon nga nasakpan na usab kini. Mauna usab kini ang iyang tambag sa mga kawatan o sa nagplano pa lang nga magsugod sa krimen. Ayaw na mo kuhan, padayon kay wa mo kay bawo sa kuhan. Kung say patunguhan. May pag mamarihas na lang mo. Para di mo inanis ako karon sa tabo. Lisod, abin ninyo maayo. Okay ra, pero wa mo kay bawo. Lisod kayo mo. Si Bulawan, usa ka jeepney driver ug mekaniko. Una pa kini misulod sa kriminal nga aktibidad. Matod niini, naulaw siya sa iyang mga anak sa iyang hinimuan. Apan ulahin na ang tanan.
kung atong subayon ang mga yaw-yaw sa katawhan. Gituyo kuno ang krimen aron ang dakbayan sa Davao nga giilang peaceful maulawan. Apan sa version ni Bulawan kung atong tuhuan, planado ug dunay financier nga drug lord nga taga Northern Mindanao ang ilang gihimo ug sila padayon pa karong gigukod sa otoridad. Bisan pa man niini naputos og pagsaway ang kapulisan. Apan atong hinumduman nga kitang mga lungsuranon dunay responsibilidad aron dili kita makawatan ug aron masulbad ang krimen. Kay mao kini ang nakapatik sa 5 pillars of the Philippine Criminal Justice System. Sa nahitabo, unsay bay imong nahimo isip membro sa atong komunidad. Nga sa atong nakita nga istruktura, dako man di ay kitag responsibilidad sa pagkabot og hustisya ug paglikay sa krimen, labi na sa kabaguhan o pagtabang sa mga kriminal nga matarong na ang ilang kinabuhi. Daghan ang nangutana, nag-istorya ba ang City Hall ug ang kapulisan? Na politika ba ang krimen? Nag-istoryan pud ba ang kadagkuan sa syudad kabahin sa nahitabo? Labi na karon nga nagsaulog ang Davao sa ika-88 nga araw ng Davao. Angay natong hunahunahon nga kitang tanan angayang mobarog aron mas mapalig-on ang atong dakbayan o kitang tanan luwas aron dungan natong isinggit sa usa ka kusog nga tingog nga Davao City. Life is here. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe.